Musugot ba mo nga mapariha mo kabuot sa mga bata? Kamong mga dagko, musugot mo nga pariha mo kabuot sa bata o dili? Kinsay musugot, sa kamot. Kanang wa mo pataas, padong na nas impierno. Nga naman, giklaro ni Jesus pagsulti nga ang langit iya sa mga bata o niadtong sama sa mga bata. No, tinumduman na to ha? Ang langit iya sa mga bata o sama ni og kanila nga sama og mga bata. Mao na si Santo Niño atong gidebosyonan isip hari kay matud pa sa unang pagbasa nga kining bataa nga mohatag og kahayag sa nangitngitan nga kalibutan, tawgo ni siya og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipis pakigdait. Kining upat nga gihisgutan dinhi makit-an ni nato sa bata. Maalamong magtatambag. Unsaon man ta pagtambag sa bata? Kana bitang inig-smile sa bata, nya nag-away ang mama o papa, nya ang bata nga 1-year-old mo smile sa mama, bisag nagkusmod ang naong sa mama, gitambagan as bata, smile sa diha maoy, mo smile dayon. Anong di man mo mutingog? Sakto ba? Oh, nya Dios nga gamhanan. Unsa man ang gamhanan? Why dili mahimo niya? Tanawa ng bata, inighilak, di ba, kabuang ginag kisi-kisi ang mga ginikanan og buhat og unsay iyang buhaton aron gyud maatiman dayon ang bata. Matuman gyud ang iyang gusto. Mao na ang bata. Nya dayon walay katapusang amahan. Kining pagkaamahan naghatag na og signal nga ang kinabuhi maogyoy atimanon. Muna kanang bata di gid na mudagmal og kinabuhi. Ang bata kanunay ginang nagmahal sa kinabuhi. Nya giunsa nila pagmahal ang kinabuhi ng bata? Sao man, di gina sila magdinumtanay. Way bata nga nagdinumtanay, pero ang mga ginikanan hapit na wa na magtinagdanay. Pero ang mga bata, oy, sige ra gina. Dihay nag-away nga ginikanan tungod kay ang ilang anak nagsukmagay, mga tag 3 years old, 4 years old nga bata, sukmagay, nidugo ang ilong sa usa, gilabanan sa papa, gihapak sa tong nakapadugo sa ilong, ni ambak sa tong amahan, gihapak sad ang amahan, gasukmagay ng duha, gubot na kaistanan, purti na yung gubuta, away na, siya gitay na, ang ginikanan, sigig away, sigyaw-yaw, dangtag mga pilaka minutos, ang bata nga nagsukmagay dito sa dapli, nagduwa na sad, pero ang ginikanan, buwap ang magtiwas og away. Ang mga bata dito, nagduwa og balik. Gilingay mong tupad, ing na ganahan kang makigduwaan ng nangaway nimo, ing na kanong. Kamong mga asawa, ganahan mo makig-shopping sa kabit sa inyong bana? Shopping mo, mag-window shopping mo. Ha? Kamong mga bana, ganahan mo makikuyog, tanaw, sinulog, Mardi Gras sa ex sa inyong asawa. Ha? Labi na gasigi pa na silang tiksanay. Ha? Ganahan mo? Oy. Buangon na ba sa mga asawang uban karon? Mao na, prinsipe siya sa pakigdait ang bata. Kitang mga dagko, giagdata nga mahimo unta tang liwat sa bata. Kay dili ta maliwat sa bata, di ta ka-maintain sa atong pagkabalaan.
Ang bata ragi balaan. Kangano man ang imong malagi ng ipagawas pader, basta maghilak ang bata, magsagit-sagit ang bata dinhi sa sulod. Mao nay tinuod nga pagmahal sa bata. Kana bang di nimo siya pugngan unsay iyang buhaton. Para na, dadon nimo atos gawas. Nya adto nimo pasagit-sagiton. Makahoy ko nagsagit dito. Dinhi maikog man ka kay magsige nagsagit imo man ang tapin-an ang baba. Anaom na nimo di imong gipugnan. Di ba? Dadaan ato gawas. Dito pa siyagita. Okay kayo. Di man na magpili ang bata og asang lugar siya mo siyagit. Basta lang makasyagit siya, maka-express siya. Di man na pareha natong dagko nga magpili man tag lugar, pero kanang bata di na magpili. Mudagan na siya. Dinhi, mudagan siya na. Dadon na ni mos gawas, lingaw ra gyapon nagdagan. Ayaw pugni, ayaw sigihig badlong, labaw tanan, ayaw gidintaw kusiya ang bata aron lang muhilom. Narbay uban nyo din tapin anay bata, sige tawag anap, lugdot-lugnot, hangtod yun kusion, hinayog kusi, nya inighilak, pahilomon, libog na lang bata. Nya inyo pag yung ilad-ilaron nga, masuko ra ba ng pari? Pari, suko ra ba ng pari? Hilo man, suko ra ba ng pari? Padersiano ba yan? Suko ba yan? Kisay gaingon. Kisay gaingon masuko kus bata. Di ay. Nya, og laki inyong anak, inyo pag yung ilad-ilaron, manuli ra ba ng spado lang, manuli ra ba? Manuli. Ang bata ito, hikap-hikap. Kusmot, ignaw ang bata, magtanaw sa pari. Muna, iniging sa pari, bless dom, lolo, manuli ini. Kamo anay nakaingon, iya man sultihag bakak ng bata, sultihin as tinuod, ing nani atas misa, ayaw pagsaba kay para di sila madisturbo. Nya mo saba gyapon, sige mangadto sa atas gawas kay mag-enjoy ta. Ana. Mingon bata, basta magsaba-saba di ay ari di ay gawas. Makat-on na siya. Nya kung dili magsaba-saba adto di ay sa sulod. Di ba? Mao ra man ang simbaha god, sud og sa gawas. Para to dito sa mga sabaan, ang dinhi para sa mga formal. Di ba? Kamao na silang mopahilona ba? Ana. Ang bata, balaan. Mao na si Santo Niño, balaang bata. Diri sa ato sang ibanghel sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri nga kitang tanan, gipili na sa Dios aron mahimong balaan og way sala sa iyang atubangan pinaagi ni Kristo. Pasabot, kitang tanan giauhag nga mosunod ni Kristo. Gilingay mong tupad. Ing nabalaan ka, na lingi abay, nabalaan na ka. Pasabot, way sala. Nakasaat ang tanan. Kanus aman ta mawadaan og sala kon mosunod na ta ni Kristo og mo kuyog na taniya. Muna ka nang atong isa-isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Wa ginay bili basta dili ta mosunod niya. Unsa mo nang pulong nang ilaba? Sabot mo na. Ha? Nang ilaba. Wa sa ko ka sabot ana. Nga kanimo nangamuyo, kanimo nagampo, pero poetic na siya nga term, nga naghapa sa imong atubangan, sa tumang pagampo, sa tumang kamapaubsanon, nangilaba. Di lang ordinaryong ampo, mapaubsanong pagampo. Nya kung mapaubsanong pagampo, mosunod ka sa tao nga imong giampuan. Mutuman ka sa iyang gusto, dili magsupak-supak. Dinhi karon pagsuod ninyo, kinsay wa gyud mosupak sa asyeret taas ang kamot. Congratulations, pwede na mo malangit. Sa ato pa kanang ubang wa mo isa, kamoy kabuot asa mo lingkod. Peligro na mo sa impyerno. Bitaw, ni simba kas Ginoo, kanang naadias pultahan, inigsood pa lang nimo, mauna na sila ang
presensyas Ginoo nga misulti nimo unsay buhaton. Nya imong supakon, nya nisimba kuno kas Ginoo, nya mosupak. Sige kag pangayong kwartas Ginoo, nya imo ra ding ipakolor sa imong buhok. Imo ra ding ipaputi sa imong naong. Imo ra ding ipalit og kondom og pills. Imo ra ding ipalaygit. Grabe, no? Ngayo kas Ginoo nga makatrabaho ka aron na kay sweldo, nya imong gi 5-6 ang imong sweldo. Imbis imong itabang sa imong silingan, imo na noong gipangwarta ang imong silingan nga nagkalisod-lisod. Ngandoy kang maka-abroad, hikap yung kastanan nga mga milagroso nga mga imahin, mga lugar nga milagroso, adto yung ka para maka-abroad lang. Pagka-abroad na nimo, daghan na kay kwarta, gikural naman hinuon nimong agiana sa inyong silingan. Naidaghan na. Ada, hilom lagi mo. Sige kag pangandoy, nga makatrabaho ka, makapasar imong anak sa board exam, pagkapasar na, hangtod karon wa pa jud ka mo palit og slot. Sige. Sige lang po ka pangandoy, makapalit sa kong sakyanan, kapalit kong kuan, wag yun maghuna-huna, palit kong slot, kay para sa nis akong pag-ampo o pasalamat sa Ginoo. No, di ba? Pero salamat sa namalit og slots, ha? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Ang atong SBF dag para sa paghimos atong kumbinto na natayhalin nga 8,132 ka slots, na apay 51,868 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Pakpak sa taga SBF dag. Ang ato sang HJSN atong special slot kay magpista man sa tag Santo Niño dinhi karong February 3 na nasa tayhalin nga 4,742 ka slots, na apay 15,258 ka slots nga available, tag 100 pesos lang ni per slot. Pakpak, salamat kayo. Awa, di ba? Hasta bata pakpak yun, no? Nya, unsa may nahitabuan natay nahimong mga improvements. Ang atong kumbinto nagpadayon tag trabaho. Atong tan-awon kadiyot atong kumbinto unsay update. Awa. Anam sa
pastors. Gihangyo nato nga maka-blessing unta taana karong Abril 12, bispera sa atong pista. Kay si Archbishop Palma mo ay mumisa nato sa bisperas, di siya available sa pista. Si Bishop Midfield mao ay available sa pista. Nya sa ato sang konperma si Bishop Ruben Labajo sa pizza sa pizza ha size ikatulong no binaryo sa size sa Abril. So kining tanan nahitabo kaning atong kumbinto nga dako kayo nahitabo ni tungod aning atong paghigugmaay sa mga bata anak sa Ginoo. Salamat kaayo. Ang ato sang sitiyo, padayon tang nagtrabaho sa mga balay. Naasa tay balay na nga 5 kabuok atong nahuman. Bali 36 na kabalay ang atong nahuman. Atong tan-aon ang nahuman nato last week. Ika-32, mao ni siya ang before, niya ang after, mao na siya. Niya ika-33, mao na siya ang before, niya ang after, mao na inaong. Ang atong ika-34, mao na siya inaong sa before, niya pag after, mao na inaong. Gitukuran lang nato skilid kay di lang gubaon ang gubaon. Ang ika-35, mao na siya ang before, niya ang after, mao na iyang naong. Niya ang ika-36, mao na siya ang before, niya mao na siya ang after. Di ba? Atong pakpakan sa ang atong mga panday. So 36 na kabalay atong nahimo. Suroy-suroy ko sa mga kapilya, magmisa ko, nanagi mo dool nako nga magpasalamat kay usa silas natukuran og balay. Luha-luha in taong mata. Nako bantay bitaw di mo simba. Pero manimba na sila kay naikog ang itukurag balay. Nga hilak-hilak dayon. Nga adi man hilak-hilak makahilak sila sa kalipay. Tungod ni sa atong paghimo sa gugma nga makaluwas. Ang bata makaluwas nganuman naa niya ang genuine nga paghigugmaay. Gilingi ay mong tupad katapusang lingi. Sultihi siya ingna sa ngalan ni Santo Niño higugmaon tika hangtod ko mamatay. Sige ingna. Sina sa ngalan ni Santo Niño higugmaon tika hangtod ko mamatay. Nya moingon din na imong tupad hinaot paunta. Sige na, manindog na ta mga naghigugmaay. Atong ipadayag ang atong pagtuo.